RMN Drama, puntalit kanino yung laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Noy Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 3! 3! Insa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Noy Blackie! Di ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagin na! Kinsa mo! Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Nagkunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Anak ko, mas... Niya pa! Nasamot ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Tama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Inaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot, punsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Murag di kurog ang akong tuhod na iatin na! Noy, reaksyon na silang barog ni Blackie. Ug may mga bunal sila. Patay na tayo ni Dayatin na! Unsay mo atun sa! Dayatin na! Ay, Noy Blackie, kung magkinaon sa galit, dagan lang ha. Unsay dagan lang? Dagan lang. Ikaw lay maniho ni Nanay Matilde ha, aron maugkat ang patay na kong lawas. Ikaw ni mo pahibaw niya. Ayaw pagbinuwang na Dayatin na! Mauga ning gi-instruction nanta ka, nga mo ni buhata. Naan naman kita sila. Ang angog ubalik tas agi. Balik na tayo! Balik na! Atong may mga si Yorito, Federico! Nagyat ka tayo ng mga tawana! Ayaw. Maikog ta. Daan sa may malamiyonin mo, ha? Ang kaikog! Oh, sa mamatay ta! Ang kamatayon ni Blackie, kung mo na ginimong adlaw, patay yun ka. Pero, wala! Pero, nasuta man nato. Kung, namaligro na ito kinabuhi. Ganong magyad nga, musong-asong magyad tas piligro. Basta ni Blackie, usaragis ang puta na to, ani. Oo, dyan. Kung way swerte, patay kita. Yan, Dayan, tinatako no, hindi pa taong ko gusto mamatay. Ang andam yung isig sapa, Luy. Hindi na sa paingon din na to. Dool na sila. Pulos nagbit-bit o bunal. Ug ilang gihapak-hapak silang pad. Wala kang, ni kurog lang ako. Kurog-kurog, Luy. Kurog na kagay. Kaya agad sila, Luy. La. Ikaw, babae. Ay. Oy. Kamu manggudi ay ni, mga tikasan. Sa. Pasamot ni mo ang among kalagot o kasukod ni mo na. Na! Brad, oy. Ayaw po kasuko, tungod kay... Gusto man ang akong kuhan ka ng pag-umangkon, mga tikasan magin mo. Otro ka. Tungod sa inyong pagkamilaptanon, nagkunta na lang mong kandila. Alayo pagani ang kalag-kalag. Wes,
Unsaon niya mo sa nagkutan karong maabot nga kalag-kalag. Mga amigo. Dili mi daw amigo. Nganong amigo mo? Aw, mga kontra. Gamaya na ka, bragdura kay kisaligan na. Huwag mo kisaligan, good. Huwag ka madlog ka mo. Kung ano mahadlok mo ko ninyo, kinsaman mo. Sa kung tanaw, kundi lang mo manikas, no? Mga maayo mong tao. Di ba, no? Luglugan ko ay. Nay, mga dagway ninyo, kanindo tanaw. Gwapo ba mo? Pero, mao lagi, tikasan lang mo. Huwag tungod, ana. Amo ng pinabuhi. Diyan mangilabot ka. Ay, di man ko na maayong manikas, good. Kaya maimpyerno man inyong kagana. Johnson. Kuan kiling. Pirno bitaw ang inyong kagana. Busa, tinarong lang mo. Buang nagdabag ang tinaro, buang nagkap. Yuitan ko. Di ko naitan ka. Di pa na mo? Bukbuk ko. Ay, Brad. Ha? Ayaw, anak, Brad. Sakit mo na. Ikaw ba'y bunalan sa kahoy? Malipay ba ka? May magpaabot ka malipay mo. Ang gusto na mo nga may tabo nga magpasol mo sa inyong pagpangilabot ka na mo. Hunsa? Mauna. Ikaw ako, amigo. Ayaw kaya ka diha. Mga banga mo? Relax kayo ka naman. Lingkod-lingkod ba? Sabay na magpaabot. Ha? Ba't yun na rin? Latuson na to sila. Yes! Dayat sila. Wala. Di forma na sila. Yatang hala. Yatang gilimutan. Napulo sila nagtagbunal. Alay. Wala. Hindi sila kaulahan na tagis na kulungan. Paningkamot nga, ni Blackie. Ay, sitabi na paningkamot. Ang sinabay mo sa kuntigo. Punta may buti mo. Masabot na eh. Sukuta. Hangtod sa katapusang pagpatak sa tundugo. Punta. Sige, Noy. Magtalikod ang porma, Noy. Sige. Andaman. Karon, Noy. Paminaw, ha? Gusto mo ka na? Sundang akong gusto mahitabo. Maggamit ka. Oo, siya. Ay, langgit pagkakita mo diha. Sabot-sabot mo. Kung gunitan o alsahon, tika, ha? Ha? Sige na lang. Huwag kaya tinang. Okay, kumana mong sabot. Atak! Hapa, Noy, Blackie! Minasan! Noy, Blackie! Ilang puyog ka, Noy! Itong mga gumagauban. Puyog ni mo ang imong kauban. Ni mong lalaki. Kung nagaigos sa spot, hindi ni. Natulimbang sila dahil na. Nagamit yung kanimo na eh. Mau gani. Yeah! Wapa! Ay, Paraya ko eh. May kanya may pagkaikon ako. padapin ni Blackie. Lagyan niya na eh. Di mo magkukitok mo. Brad! Kulungan na, ha? Aron wa na masakitan pa. Siya unungon. Unungon niya. Kini! Yup! Yamat ha? Pati ko rin kampani ko ha? Tamping ka ba ha? Daras exercise, oy. Exercise na para na ako. Gimano yun mo? Akan! Tabangan tali! Kini ay tabangan ba? Tara, ha? Magkikaway gini ka? Wala kang istorya. Hasmag na yun. Sweet patrap na! Tara, ha? Iyak ka ko na. Iyak ka di ay? Ha? Di pa ilain ay. Bangon oy. Animal. Kuko diri oy, dali oy. Didagan. Magkukton ka na mo. Bisa ka sa kaba. Ako magaling kukton eh. Ikaw sabi ko mga tao. Mayo, magigaway siya tira. Di ko ko siya sa umat ka tao. Kala ba? Sige ba? Kala ba? Patid! Sukmag! Oms ka na! Hala! Di pa paalang niya ang mga Bunal Town? Tumbling siya! Ops! Oy! Hala! Hawa ba ko na yung budal, be? Hala! Nailog
dinayatin ang mural. Karon, ako na ipukpuk ninyo. Ha! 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 Wala! Oy, hala! Oh, may sakyan ang miabot. Prior, na ay nagkumbate. Kinsa kining mga tawana? Oh, tanawa. Oh, babae ang kontra. Babae. Oh, Sabit! Babae ang inyong gikaaway! Ha? Nakig-away ka mo, babae? Linya ka mo! Kay pamusilon ko ka mo! unsa magahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.